Muna kung mangapit ang imong bana, di ka na masuko, moingon ra ka, to ang mangyapon siya sa akong cell. Niya kung ang bana sad, nakamatkon siya ang iyang asawa, wa mo uli, nagkuyog og ang pare, ingon, ako masagyapon ang cell. Yahay kay pare, no? Daghan kay siyang mga servers. Igo naman sa reserve, wa man sa taon magdo. Pero masipyat, okay rasad. Kung papilion mo, klases kinabuhi, kanang kinabuhi nga dato o kinabuhi nga pobre. Unsay inyong pilion? Kinsay mo pili nga ang akong kinabuhi nga pilion, Father, kanang pobre. Taas ang kamot. So, mga 5 ra kabok. Kinsay mo ingon, Padre, huwag naalag yung kahigayunan, mupili yung ko nga madato ko. Taas ang kamot. Kamo day mo ba? Nung sa manday mo? Why siguro? Automatic na gusto kitang madato. Wagi usa na to, nga naningkamo tingay dinhi, aron mapobre. So, bisan gani kaming mga pari, ala dupag yun kay para arang-arang. Ayun, lisod kayo, kansita. Mga igsoon, nganong nahimo mang putli ang kasing-kasing ni Maria ug ang iyang kinabuhi, nahimo mang matahom kaayo nga hasta ang Ginoo na ibog niya. Giunhan gos Ginoo si San Jose. Wa kakwa San Jose, sinayura na ko to sila ni Maria, pero giunhan gos Ginoo. Nga naman, porting ibugas Ginoo ni Maria. Nganong naingon ana man siya. Nya, pagkamatay pag niya, isaka pag langit, iyang lawas o kalag. Kay hastang iyang lawas, portig yung ninduta, nga hastang langit, nagpanilap, nga dadon ko yudnis. Kinahanglan ka ng lawasan ni Maria, dadon ginangaris langit, di gina pwedeng ibilin sa yuta. Dili parihaning atong lawas nga, wap agani, mamatay, lata na. Ibilin yung sa yuta, no? Wa magiusa na to din nga lawas o kalag musakas langit apil na nang nagsutana dia. Samot na ning niya ay natubangan. Ay pakapin pa to dito ay. Mga lata kita dinhi. Ngano man bati man tag lawas. Kani atong lawas nga gigamit dinhi di ni magamit dito sa langit. Himuon gini dinhing abo. Himuon gini dinhing yuta. Pero ang lawas ni Maria, ang lawas ni Jesus, gidagyod nga tos langit, pertig yung nindota. Nga naman, usaragi rason, tungod kay si Maria, si Jesus, naningkamot nga mahimong kabos. Ang ilang paningkamot hangtod namatay, naningkamot nga mahimong kabos. Lingi ako nun na imong tupad. Pangutan na siya na naningkamot kang mahimong kabos. Kana bang eskwela kag maayo, magtuon kag maayo, kinahanglan mahimo jud kang summa cum laude aron lang yun ka mapobre. Mo trabaho kag maayo, mag-overtime ka aron ka mapobre. Magsigi kag panguma, sige kag sana na imong trabaho, patay-patayo ni imong lawas og trabaho aron ka mapobre. Kami sab siging misab, sige yung misab, dupag yung mayo aron mapobre. No? Asa ganahan mo ana? Adi mo ganahan? Maunay makapahimo natong nindot kayo sa matas Ginoo. Nya gawas nga nindot putli pag yung kayo. Tanawa ring batanon. Ang batanon nagbinuotan, wa siya mangawat, wa siya mamakak, wa siya manapaw, wa siya makighilawas.
dili parehas mga batanon karon, ambot ka dinis inyo dito sa amo, sus, way mga kasal, sige tinukhangay. Ambot niya sa inyo? Klaro ang mga naong niya. Daghan kayo dito sa akong parokya, nagpuyo-puyo, magsigig pabunyag ang mga bata, way mga kasal. Magbunyag kong tag 20 kabuk bata, may lagnay usa, duha nga kinasal. Ang uban, giinasal, way kasal-kasal. Diha pa akong gibunyagan na 16 anyos ang inahan. Niya ang kuansad, ang kaning iyang nakapaanak niya, 17 anyos. Nag-short lang, gatsidilas, ang gakugusad, nipis kay glawas, susday, ug namanok pa ka, di pa dyan ka maihaw. Kay way unod. Pero, gi-barbecue naman ka. Di pa maihaw, pero gitusok na no, sa barbecue. Oh, na. Nga naman, tungod kay makasasala. O nga naman, kay ang ambisyon mahimog yung dato. Unsa man dining dato, generic mo na siya nga description sa Ginoo. Ang dato kanang nahigugma sa iyang lawasnong katagbawan. Mo na gitawag og dato. Nya kay ang kwarta mao man gyud number 1 nga makahatag nato sa lawasnong katagbawan, pleasures, comfort, power. Kwarta man, mo nang maningkamot ang makakwarta para makapalitas mga butang nga makatagbaw sa atong lawas. Nindot nga higdaanan, nindot nga sakyanan, nindot nga naong, nindot nga buhok, nindot nga kilay, nindot nga figure. Oh, gasto man kayo na. Tanawa ming mga pari, nga wa gyud maghago ana. Tanawa, ang among kilay wa mausab. Ang among naong wa mausab, no? Ang among figure nangausab. Ano man, sa una slim, karon mana. Nagko na kayo. Pero akong nabiliban kaning inyong pari dinhi, classmate mi dito sa UST sa theology namo. Nipis kini siya glawas, karon nipis lang gyapon. Ambot wa ba kay namurot tungod ani niya, no? Kasi nagpabiling siyang nipis, pero doon na din namurot dito, no? Oo, sama sa mga nagtrabaho sa parokya, nga masakto sa pagpakaon, namurot na to ilang lawas. Kay buutan man siyang muatiman. Wa to'y labot ka to, mga wa na to mailhin. Soko, nagsugod sa muna ini panuhay na ko. Mag-ingaw gini siya, Lord, mahay kong imbita ito na akong classmate. Nga bitang inyo kong ituyo ang imbita, malinaon naman yung ko dito sa kuparo. Inyo yung kong hago-hago, paanhin ini. Puslan man may pag padayag taning tanan na itong iba. Bitaw, buotan gini inyong Paris Priest, no? Mabitang mo imbitar siya nako kay kahibaw mas siyang puparihara may kabuot. Mga buotan ba? Buotan, lisod masakpan. Lisod sakpan kay buotan. Kamo mga asawa kanang inyong bana nga buotan kayo, kumpiyansa na. Mo na lisod kay sakpan. Onya, ang lawas ni Maria nakaadtog langit kay nagpuyo sa kakabos. Unsa man ning kakabos? Kana sang tao nga naningkamot nga ang iyang lawas magamit sa katagbawan o sa kabalaan sa iyang isig katao. Muna akong pasabot, maningkamot ta aron makabos. Unsa man? Atong gamiton ang tanan natong katakos o tanang gasa nga gihatag sa Ginoo nato aron ang atong isig katao malipay ug mabalaan ilang kinabuhi. Dili lang nato sila lipayon, himuon pagyong balaan. Unsa may makapabalaan sa tao? Kon ang atong tinguhaon ang kalimpyo sa kalag. Kana bang way sala?
Muna si Gideon sa unang pagbasa, giingnas Ginoo, luwasa ang imong isig katao. Pobre in taon ang pamilya ni Gideon, pero giingnan sa Ginoo, biyain ang imong trabaho diya, gamiton ti ka, patrabahoon ti ka para sa kaluwasan sa imong isig katao. Aron mawa ang ilang mga sala, tudloi sila. Ingos Gideon, unsa may akong ihatag nila nga inani raman ko, ang ginukuyukan ti ka. Kanila ang tao nga kabos, ang kuyog mao ang Ginoo. Muna ang batanon dire, giingnan ni Kristo, uli sa inyo, ibaligya tong tanan nimong kabtangan, ang halin ihatag sa mga kabos, nya balik dinhi, kuyog nako. Ano siya? Sige, practice kuno na imong tupad, tanaw na tong mutuo ba? Kablita siya, nga sugod karon luwason tika. Sige. Na. Adi mo ganahan na. In English lang, na starting today, I'll be your savior. May ngon sa tamparoson kuno nang naong. Labi na ang nilingi nimo yung luwason tiya, dawag ka ba sa utang? Kaya sa utang. Pakawag luwas-luwas ng kabayad-bayad ng utang nimo. Mabitaw ang mga sugo ni Kristo, mga igsoon, nakasintro gyud sa kaluwasan sa atong kalag. Nya kun ato nang sundon, wa gi apil diha nga magtigom og kwarta, magtigom og bahandi. Kay kanang tao nga magsigig tigom anang kwarta kanang bahandi, mayawaan gid na. Pangita mog tao nga hangol kay kwarta nga ang naong mura og naong sa mahal nga Birhen Maria. Kana bang ma-attract kasiyang naong? Dili oy. Ang mga hangol o kwarta ang naong makadistract. Karong taon-taon, pakalitig-ligi ng imong tupad. Nya mura gani kag ma-attract siyang naong sa ato pa dili na hangol o kwarta. Nya haron ma-verify, inigtuyok sa sibot, tanawag ihog ba? Naa ba siya ihog sa kolekta? Di gani mo hogs kolekta o dili mo hatag diri para kolekta, buangon gyapon na. No. Basta kanang hangol og kwarta sama anang sugo ni Kristo. Kani makapanindot man ginisnaw. Ingos Kristo, kun kamo magpahulam, ayaw na mong paningil og bayad. Suway na niyo practice, gaan kay imong naw. Gaan hasta imong kasing-kasing, gaan kay kag kasing-kasing. Nya kadtos ang nanghuwam nimo, magtan-aw nimo, gaan sa kay siya now. Di siya magkabuang og lihay asa siya suot nga banwa. Lagi. Sige, niya magiuban din nanimbas ang mga buangon. Kanang maningilay sa utang ba? Sige, suway ninyo. Kay karon siguro jud ko magsigi kag paningilan ng utang, bugat imong kasing-kasing, bugat sa kagnaon, labi na gyud og nisimba ang nangutang nimo karon. Inig pa joke-jokes pare, diri di ka ganahan mo katawa. Nabi pipila kanaong diha nga nakita nako nga wa gyud maabli. Ang uban makita na nimo ba nga nangisi ha. Lagi pipila nga nagsige lang kana. Hugot kay ngabil. Ano man kayang nikatawa, mao man sa tuy usas mga nangutang niya. Sige sa jaging tawa-katawa buang-buang. Kana siya ko na luoy lagi kayo, torturon ka. Kanang suguaw, mao lagi na ang sugos Ginoo, kun atong supakon, patay kita. Mao na niingon ang Ginoo, ang akong mga pulong espiritu o kinabuhi. Muna si Maria, gihimo niya ang iyang kaugalingon nga sulugoon sa pulong sa Ginoo. Ingon siya, sulugoon ako sa Dios, matuman unta dinhi kanako ang imong mga pulong. Giutang ang iyang kaugalingong anak, wa maningil og bayad si Maria. Ngunang bisag kaagas iyang luha sa dihang nagtambong sa kamatayon siyang anak didto sa cross, wa gyud siya masuko. Sa ato pa ang iyang kasing-kasing kanunay malipayon og balaan. Kay kana man kung kasing-kasing nga malipayon og balaan mga igsoon, di gid na masuko.
Kinsa dinhi ang mo claim nga Father, ang akong kasing-kasing karon malipayon. Taas ang kamot. Mo claim ka ba akong kasing-kasing Father malipayon? Huwag gid mo malipay. Pulos gid mo dinhi mga buang. Gasigi mo katawa pero wa mo malipay. Sus Ginoo ko. Mura gyud mo mga buang, di ba kanang buang mo katawa pero imong pangutano nalipay ka mo. Apot lang. Ano ya? Mga buang man day mo. Sige be, kinsa dinhi karon ang moingon karong orasa Father, karong takna akong kasing-kasing malipayon. Tas kamot. Okay. So tanawan ninyo kanang nitaas ang kamot karong taud-taud ludi ang naong. Nya inigluwa nimo, di gani masuko, moingon ra gani siya, nasipyat kag panduwa ter. Ana ra siya, kana tinuod ng malipayon. Pero inigluwa nimo siyang naong, "Pata ka panduwa, di ka kanang tao ni." Wa na animal na. Ang tinuod nga malipayon di gyud masuko. Ana si Maria, wa gyud kasuko, kaluoy ang naa niya. Ngano man ang matag tawo gimahal ni Maria kay gusto siyang mualagad sa matag tawo. Kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Okay, katapusan na lang ning lingi kay basig wa na naugma ng imong tupad. Ingna siya, so good karon, you are myself. Sige, ingna. Binisaya, ingna, so good karon, ikaw na ang akong kaugalingon. Ingna, pwede na ka makadog sa akong bana. Nindog ka na siya. Nga naman, sa may kalainan nga imong bana nya kana siya imo ba sa nang self. Di ba? Mo na kun mangapit ang imong bana, di ka na masuko, moingon ra ka, tuwa mangyapon siya sa akong self. Nya kun ang bana sad nakamatgon siya ang iyang asawa wa mo uli, nagkuyog og ang pare, ingon ako masagyapon ang self. Yahay kay pare, no? Daghan kay siya mga servers. Igo naman sa reserve, wa man sa taon magdog. Pero masipyat, okay rasad. No? Ay, manindog na tayo, di na okay. Manindog na tayo.